Karon usag nga adlaw, saulog nato ang Philippine Independence Day. Nagbutang tag mga daghan kayong mga flags sa mga sakyanan, mga opisina sa gobyerno, sa mga munisipyo, pag padayag nga duna natay independensya or kagawasan or kaugalingnan. Tinuod ba nga naa natay independence? Ha? Kanang pasabot nga wa na ta kontrola sa laing mga nasod. Sa akong paminaw karon, murag dili kayo klaro ang atong independence. Kay ang warrant of arrest sa ICC i-implement man dayon dinhi sa ato bisan og wa moagi sa atong korte. Pasabot, lupig tas ICC. Hawk tas tiil sa ICC. Ana, nya kanang ICC kay foreign man na nga korte, di sa ato pa dili ta independent gikan nila. Ang lain pa gyud nga dili ta independent kay bisag unsay idiktar sa mga nasod nga naatay utang nga dako kayo, mosunod man ta. So kung ingnon ta nga buhatan ni, buhat dayon ta. Butangan mo dihag mga base militar, dawat dayon ta. Itudlo, ipaghuta nga kani awayan ni, away sa dayon ta. Murag wa tay independence, no? Nana. Pero ang pangutana, asa man magsugod kining gitawag natog independence or kaugalingnan? Kinsa man ang tao nga tinuod nga gawasnon or dunay kagawasan? Sa kuan, sa gipanudlo ni Kristo, ningon gid siya nga ang una, ningon siya, "The truth will set you free." Ana. The truth will set you free. Nga ikaduha, ningon sad si Kristo nga ang gugma makawagtang sa tanan nga mga sala. Unsa man ang sala? Bakak. Nga ang gugma maoy makawagtang sa tanang sala. Lingay mong tupad. Na nahigugma ka nako. Eh, tuba, pangutan aba. Nga nahigugma ka nako. Nahigugma mo anang inyong tupad. So in relation anang imong tupad, wa na kay sala. Og di sa jud ka magpakasala. Kay di man ka mamakak basta nahigugma ka. Kinsa ninyo ang wa gyud ka pamakak sugod atong January 1 hangtod karon? Taas ang kamot. Nang wa gyud mamakak. Oh, mayo. Wa mo nag lipstick sa inyong ngabil. Wa mo nag make-up. Wa mo nagpa-colors buhok. Wa mo nangiskis kilay. Og wa mo ana, pasabot, wa mo na makak. Pero musugod na gani kag pang lipstick, hidire, sugod na kag pamakak. Imo nang gitabunan ang kamatuoran. Pareha gud aning ato rong mga leaders sa atong gobyerno, bisag dinhi gud sa simbahan, daghan kay mga leaders nato sa gobyerno ug sa simbahan nga mga bakakon. Bakakon ba? Kana ding nanguha ros atong kwarta nga trillions ang gikuha. Dato kay sila tan-awon, naa sila daghang sakyanan, daghan silag mansions, daghan silag mga kwarta, nya gamhanan kay sila, sila'y magkontrol sa sana Department of Justice, sa DILG, sa Ombudsman, sa COA, sa Congress, sa Senado, sila'y nagkontrol ana sa mga kapulisan, sa military, Sila nagkontrol, purti nila kagamhanan, purti nila naghanag kwarta ana, pero kinawat di ay, kinawat namakak. Unya nagkontrol sila sa Comelec, ang napildi makadaog, makalingkod, unya ang nidaog sa eleksyon maoy matatak, pero nangawat di ay, no? Ang bisag din ni simbahan, kadaghang mga pari nga porting pobriha ana pag seminarista, apil na ning nagwali karon. Pero inig kapari, perting sigaha sa sakyanan, perting makapalit pag mga dagko kay yuta, tukod pag mga rest houses, ana, siga na kaigbalay, ano, kay pari na, tan-aw ni wala nalagi ni dakong balay, da, kang pader na, ana, la ninduta ng sakyanan, kang pader na. Unya dito gikan dito sa kolekta nga para untas parokya, unya gisod sa kamo na lang tiwas. O usa ra gihinungdan ana, nganong nakapamakak? Kay ang imong gibakakan nga mao ang katawhan, wa nimo higugmaa. Ang imong gihigugma mao ang imong kaugalingon. Sige, sampulan lang tamo kanang pa-colors buhok. Nganong mamakak man ka sa imong katilingban? Nganong di man nimo ipakita ang tinuod? Nganong ang imong ipakita kana mang gitabon-tabunan nga kamatuoran? Kay wa ka mahigugma niya. Dili ka makahatag sa tinuod ngadto niya kay wa ka nahigugma. Ang imong gihigugma ang imong kaugalingon. Moingon ka, "Ay, ayaw ko yun. Sus, tan-awon ko tiguang kay kog nawong. Ay, tan-awon ko bati kay kog nawong." Ang imong kaugalingon, "Uy, tarungon ko ni akong kilay kay no, batian akong nawong ani. Unsa niya ikasulti sa uban?" Ang imong kaugalingon imong gihigugma. Kanunay kang ang imong reference ang imong kaugalingon. "Uy, magunsa na lang. Uy, kabati na kog nawong, kabati na kog ngabil. Uy, magunsa na lang ana." Kaugalingon, mao sa na ang atong mga nangawat karos gobyerno. Moingon sa na sila, "Uy, unsaon na lang og dili na ko kadaog sa eleksyon. Hala, kauwaw, kauwaw. Ay, kinahanglan mamundo ko, mamundo ko." Ana. Nya kanisang mga tao sad nga mo-elect nga mosugot ra sad, mosunod ra sad, kag taga-tagaag kwarta panahos eleksyon, nya sundon dayon kay tungod maoy powerful. Moingon sa na, wa sa na sila mahigugmas nasod, kanang nidawat ang mga malita-malitang kwarta, unya tapin-an ang kamatuoran ni ay nag-investigate, kinahanglan yung paphaon aron dili mo padayon ang investigasyon, ni ay naghingan og mga tao nga maogi naghatag og kanang lead unta padung sa mastermind sa kawat nga trilyon sa atong nasod, paningkamutan gyud nga dauton, tagaag kaso ana, ipapriso ana, ang uban pa ipapatay pa, tungod kay imong tapin-an ang kamatuoran. Ngano man, "Huy, mag-unsa na lang, mapriso ko, hala, mapatay ko, hala, kauwaw, hala, kauwaw." Kaugalingon ang gitanaw. Mao sad na kaming mga pari, "Hala, kauwaw, pari ko niya wa ko'y kwarta ana. Magunsa na lang ko, i-retire na ko. Hala, magunsa na lang ko, magunsa na lang ko, ug wa na mo tabang nako. Unyag dili na ko magpari. Hala, unsay akong gamiton? May na mamundo ko daan karon kay sus para ni sa akong future." Ana, ang kaugalingon mo'y gitan-aw. Mo nang kawatan tika, kuhaon ko ng imo untang share sa atong bahandi sa nasod or sa simbahan. Kuhaon ko na kay magunsa lang niya ko because I love myself. Ang gugmang Diyos noon, mga igsoon, mao ang pagsunod sa tanang sugo sa Ginoo. Mao na diri sa unang pagbasa, gipahinumduman diri ni Moises nga gipili kamo sa Ginoo o gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo sa ubang katawhan, gani kamo mo'y labing jutay. Unya unsa may buhato nato? Kinahanglan, matod pa niya diri, Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan og sa iyang gugma, ang iyang gugma walay paglubad niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan silutan niya sa walay langan kadtong nagsalikway kaniya. Silutan sa walay langan. Tanawa ra god, ayaw tumana ang sugo sa Ginoo. Silutan dayon ka. Ug unsa may unang silot nga immediate gyud kaayo, basta di ka magtuman sa sugo sa Ginoo, pasabot magpakasala ka. Unsa man gyud dayoy kuan, mawa dayon ang imong kalinaw. Kanang wagtangan kag kalinaw, silot na na. Sunod, dili na ka gawas nun nga musulti, mawa sad ang imong self-confidence. Di na ka kamaong musulti sa kamatuoran. Nya magsige na kag kabalakang. Hangtod aburido na kay kag ulo, dali na kay kang masuko. Nya ikasuko nimo, masuko sa tong imong isig katawo, labi na gyud og mosulti to sila nga ikaw nagbuhat ka ani, imo dayon silang patyon. Unyag makapatay na ka, musamot na sad ang imong ka hasol. So mag-anam og tubo hangtod di na ka kamaong moatubang og tao. Magsige na lang kag tago. Mao na silot. Unya og katilingban, nagkunayib ta. Gisalikway nato ang kasuguan sa Ginoo, labi na ng transparency, unsa na, accountability, kanang paghigugmaay sa usag-usa. Mahugno dayon ang atong katilingban. Kung nasod man na, magkagubot ang nasod. Muna ako, moingon gyud ko nga dinhi sa Pilipinas karon nagkagubot ta kay wa na ta mahigugmas Ginoo. Daghan nato ang wa mahigugmas Ginoo. Kanirong naglingkod, nanimba mo ron dinhi. Kinsa man ninyo ang tinuod yung nahigugmas Ginoo? Taas ang kamot. Hindi, taas. Okay. Ay, kayo. Kinsa ninyo ang anda magpakamatay para sa atong nasod? Taas ang kamot. Kanang magpakamatay gyud. Di ay ni isang duha ka buok mga tiwasono na sad. Duha ra ka buok. Unya unsa may gustos Ginoo di ay kitang mga Filipinos, unsa may gustos Ginoo? Mahigugma ta niya, unya atong isalikway ang atong nasod? Mahigugma ta niya, unya atong yatak-yatakan ang atong nasod? Nga mao kini ang katilingban nga gipili sa Dios para nato. Dili tinuod ang atong gugma. Di ba? Gibutang diri ay ang nahigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, 1 John chapter 4. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Nya kinsa may atong isig katawo? Ang atong nasod. Nga imo yang yanuhog biya, ibaliwa lang nimo, di ka gustong magpakamatay, kay ang dako manggong gugma matud pas Ginoo, mga igsuon, ang labing dakong gugma mao gyud ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mao nay gugmang Dios nun. Hala, sige, ingna imong tupad. Ingna, "Andam kong magpakamatay para nimo." Ang di mulingi, iya siyawa. "Andam kong magpakamatay para nimo." Karon naay kong problema sa atong nasod. Ang atong mga elected officials, most of them wa mahigugma sa atong nasod. Most of them. Mao nay akong personal assessment. Ako ra na personal. Ug unsa may akong gibasihan, tungod kay nahitabo ang dagko kayong korupsyon. Daghan kay tag kwartang nausik karon. Nya nisaka ang atong utang Gikan sa mga 12 trillion ngadto na kuno sa mga 19 trillion na na ang atong utang. Sud lang niining pila ka tuig gikan atong eleksyon sa 2022. So ang mga elected officials sa 2022 ug sa midterm elections, daghan nila ang wa mahigugma sa atong nasod. Unya, ikaduha, nag-unay tag-away. Ang naa sa Senado, nag-away. Ang naa sa Kongreso, nag-away. Ang naa sa executive, nag-away. Nag-unay tag-away. Pareho sa inyong pamilya, unsaon nimo pag-ingong naghigugmaay mo, sige lang mog away, buntag ngadto sa hapon. Siging away, siging impeachment, siging ilog anang power struggle sa Senado og kinsa gyud majority, kinsay legal, kinsay illegal. Kailangan pa bang i-memorize yan? Mga dagko naman mo, mga abogado man kasagaran, mga dagko mamog nakabot sa katilingban, naglibog pa gyud mo kinsay legal, kinsay illegal. Para lang anang simple kaayo nga interpretations balaod, kinsay majority sa 24, 13 ba o 12 ba? Lalisan pa gyud na to the point ka mag-walk out gyud, to the point nga mag-boycott gyud, to the point nga i-lockdown gyud ang Senado. Nya magsigingon, wa mo'y nahimo, way nahimo. Kana ang ilang gibuhat. Unsa may nahimo nila? Nagasigi naman lang sila away. Nya gasigi tag sweldo nila, siging sweldo gikan sa ato mga taxes kitang nanimba karon. Wa mahigugma sa atong nasod. Kay dili sila anda mo antos para sa atong nasod. Kinsa maroy anda mo antos sa nasod? Marcos Group, Duterte's Group. Sige, pamalandongin. O kinsa tong naay degree, degree lang ha, di ko moingong perfect, degree of love para sa atong nasod nga mga politicians, atong suportahan. Pero kadtong tan-aw nato, wa gigugma sa atong nasod, ang gihigugma ilang kaugalingon, ang gipadato ang ilang kaugalingon, adi na ta mo suporta. Ug usa sa timaan sa wa mahigugma sa atong nasod, kana gyud mga taong kusog kay manghatag og kwarta panahos eleksyon, kusog kay mobutang sa ilang mga naong ana mga project-project diha, butangan ginas ilang naong og sa ilangan, og kanang kusog kayo manglutos sa ilang kaatbang sa politika. Naa gani nang kaning tulo, para nako wa nay gugma. Nya sa ilang pagkaway gugma ilang isig katao, wa sa na sila gugma sa Ginoo ug wa sa nay gugma sa atong nasod, muguba na sa atong nasod. Ang pangutana, kitang mga pumipili, nahigugma ba ta sa atong nasod? Oh, usbon ako, taas ang kamot, kinsay gustong magpakamatay para sa atong nasod. Taas ang kamot. Ah, honest. Honest. Ah, sige. Nanglitan kamong ni isas kamot, naaroy mo offer ninyo nga tagaan mo og visa, residence visa o working visa ngadto sa Amerika, saman mobalhin mo, dili? Oh, maayo, maayo kayo. Kung papilion karon unsay imo, 1,000 pesos o 1 million pesos, hay imong pilion? Sige, wa na mo tingog. Ah, kaya klaro kay namakak mo eh. Hay may dakog sweldo, Pilipinas o Amerika? O niya, hay may mong pilion, dakong sweldo, gamayng sweldo? Ay na lang ko ninyo. Unsa may timaan nga dinis atong parokya nga kamo andam mahigugma og magpakamatay para sa atong parokya? Mopalit mo raffle tickets, unya mamaligya pa gyud mo raffle tickets. Unya unsa may timaan nga maka, unsa may buhaton aron makapalit ka sa raffle tickets? Ibaligya ang tanan mong kabtangan og ipalit og raffle tickets. Mao na ipagpakamatay para sa atong parokya. Nya kung dili ta makahimo ana dinhi sa atong parokya, unsa may dangatan? Di sa ta kahimo ana sa atong dako nga kuan katilingban. Na iniingon ako, "Pader, Naami election sa board of directors sa among subdivision. Ila man kong padaganon. Nya counseling nako siya. Wa siya magkasinabtanay sa ilang pamilya, nagsige sila away, gani wa sila magkasinabtanay sa iyang bana. Nya padaganon kuno siya og board of director sa subdivision, kay ang ilang subdivision kuno gubot, mura sa kuno og atong senado. Insa unsaon ka nako pa dawaton ko ni? Dili. Ingon din ko, sulbara sa nang imong pamilya, oy, nga gamayng community, wa gani ka kasulbad sa imong gamayng community mo, involved na noong kag dako. You cannot give what you do not have. Mao na higugmaa sa nang imong tupad, ayaw pangambisyon nga mahigugma ka sa atong nasod. Ing na pakamatyan tika, ing na imong tupad, pakamatyan tika. Unya higugmaa sa kaning atong parokya, aron makaingon tang nahigugma ta sa atong nasod. Hotdon ta nigpalit atong raffle tickets. Nagkinahanglan ta og 200,000 ka tickets unta ang atong mabaligya og mahalin, pero sa pagkakaron naa pas 23,566 ang atong halin. Pila pay kuwang? Naa pa tay kuwang nga mga 172,000 ka tickets. Unsaon man ni paghurot? Mamalit og tickets, unya mamaligya pagyud og tickets gikan karon. Mag-average unta ta og 50,000 ka tickets kada semana. No? Oh, kaya dili? Ah, nawa di ba nangaluya? Ah, da. Mada. Di ada. Oh, di gina mada kung dili nato ibaligya ang tanan, dili ta magpakamatay. Kung magsige lang kitag enrich sa atong kaugalingon, di gina mada. Ah, ang ato gani kunong kuan, di man dito 65,000 ang kuwang natong classroom sa atong mga eskwelahan, 165,000 man di kuwang. Sayo po nito kung gisulti sa una. Unya, last year, 22 ra ka classroom ang nahimo sa atong gobyerno. Nya 165,000 ang lacking classroom nato. Nya 22 classroom ra. Moingon kita, di kaya nga naman. Kay ang bulsa may gipuno og una, magunahuna kasi imong bulsa, di gini nato makaya. Sus, kanindot unta kay kung mahalin ning ato mga tickets, mahuman ning atong bell tower. Sus, kanindot tan-aw, no, mahuman ang bell tower. Mahuman pag yung atong Adoration Chapel. Asti lang nindota ka, no. Nya mahuman pag yun ang atong CR nga bag-o, ah, pwede na mo anha mo mamatay di eh. Nya mahuman pag yun ang atong Walk of Apostles, balaan na kay na dihang lugara, ana. Nya ato pag yun ma-repair atong mga lingkuranan, mao mailisan di ayog bag-o. Bastang nindota ka, no? Usa lagi pangutana, nahigugma ba mo sa atong parokya? Labi na gyud mo mga online parishioners. Daghan baya nilang nahigugma sa atong parokya? Mao nang 80% sa atong nadawat dinhing mga donations gikan sa atong online parishioners, dili territorial parishioners. So atong pakpakan silang tanan. Mao nang kumbati gyud ha. Niya kining 12 ka mga saad sa balaang kasing-kasing ni Hesus mahitabo gini nato, kay matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug mao ni siya ang giingon ni Hesus diri sa atong ebanghelyo: "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug mga makinaadmanon." Unsa may di mahibaw-an sa mga makinaadmanon ug maalamon, sama ng ato diha ro mga elected ug appointed officials ug sama sa namong mga pari usahay? Unsa may di namo mahibaw-an? Kana di ang paghigugma nga Dios nun. Kana bang paghigugma nga magpakamatay ka para sa imong gihigugma. Kinsa ray makahimo ana? Kana rang murag gamayng bata. Kay kanang gamayng bata, nahigugma gina sa iyang parents. Kanang gamayng bata ba mo na nga inigkawa sa iyang parents, muhilak gina ang bata, iniglingi niyang wa na diha ang iyang parents, muhilak gina. Nya ibutang na nimong bata diha sa tumoy sa buta pumero, equivalent mo na sa fifth floor, kana ba? Na diha buta pumero. Ibutang nimo imong bata dito nga mga 1 year old, imong pabarugon dito or 2 years old nga bata. Unya ari kas ubos, imo siyang ingnon, "Ali day, ambak." Mo ambak dili? Igkakita ana nga naa kas ubos, ambak kinagritso. Nganuan? Tungod sa iyang dakong gugma. Wa siya magsapayan unsay mahitabo niya. Ug mao sad ni unta ang atong kinaiyahon, ha. Ah, kaya pa? Nindog na ta.